Uy, nagplata na kakon. Okay. Lakaw bang imong ante. Pwede tansa ni kapoy kayo. Kabada, di ba tanaw na yun? Pangit yung plansa. Usay nakapangit ka. Kurente mo yan ako. Pangit. Pangit. Andi lang kag manaway ba? Sao ko di mong lumotro. Gara ka ba? Uy ba ako? Pangit din, tol. Na juga advice mo nindot kayo. Ano ka plansa? Una ko, ara ko. Chargeable na eh. Chipol. Ara ko? Pagkulit nila. Gwapo todo. Okay na eh. Ay, tapad. Pangit na. Magamit daw. Kredit lang. Kaya strike. Paan ba? Ka-charge mo eh. Oo. Ano? Pero wala na naskuha. Ay, sus. Wala ko bagong nakuha sa online. Gapon na niabot. Lagi. Mo ni pinakanindot. Anak itong nagbalik ya. Antidinggi pa ito. Antidinggi. Plansa. Gwapo ka ito. Hindi ka pangit. Wow Para. na ba? Takot pa niyo. Guwapo, ane. Lah! Oh. Grabe ka. Oh. Ano napalit? Oh. Duta ano eh. Oh! Oh. Antidinggi. Ano napalit kayo? Mong palit sa kuha. Online. Online. Oh. Online. Oh. Hi to all my followers. Please subscribe. Subscribe. Subscribe.